unsay kalainan sa sin of omission o sin of commission. Unsa man say relasyon ini sa sin of concurrence. So atong ipatugkad kining kabahin sa sin of concurrence sala sa pagbuyon. Now kining in our catechism dunay duha ka klase sa sala. Ang sala sa dili pagbuhat sa angay nga buhaton gitawag kana og sin of omission. So kining sin of omission mao ang dili pagbuhat sa angay nga buhaton na kana giingon ni Saint Santiago James chapter 4 verse 17 nga dunay angay nga buhaton nato pero wala kita mabuhat sama niining sin of failure to avail of the sacraments. Sala sa dili pagpabunyag diha mismo sa simbahan nga gitukod sa Dios. Sala sa dili pagkumpisal kay wa nimo hinlui ang imong kalag, no? Sa dili pagbuhat sa ngay nga buhaton. Sala sa dili pagsimba mortal sin matag Domingo, no? Sala sa dili pagsimba. Sala usab sa dili pagpakasal, nag-ipon-ipon ka lang wa ka magpakasal, sin of omission. Sala kini sa dili paghatag sa angay nga hatagan, no? Sin of omission. Og mao kini ang mga ehemplo sa sala, no? Sa dili pagbuhat sa angay nga buhaton. Doon angay nga badlungon pero wa ka badlong, sin of omission. You did not correct the error, sin of omission. Sin of omission sala sa dili pagbuhat. On the other hand, kining sala sin of commission. So kining sin of commission mao kini ang sala sa pagbuhat sa dili angay nga buhaton. So unsa kining sala sa pagbuhat sa dili angay nga buhaton? Sala sa pagpangawat, sala sa pagpatay, sala sa paglugos, sala sa kini karon pagpanlimbong, no? Sala sa pagbaligya sa imong baluta, vote buying, vote selling, sala sa pagpamalit sa mga baluta. Sumao kini ang mga ehemplo sa sins of commission, no? Now, sagad nasud sa utok sa atong mga kaigsuonan, mao kining sin of commission sala sa pagbuhat sa dili angay nga buhaton. Pero dunay ikatulo nga klase sa sala nga wa kini mabatyagi. It is a combination of the sin of omission and the sin of commission. Ngano mga kombinasyon kini sa sin of omission, sala sa dili pagbuhat, o ikombinar kini sa sala sa pagbuhat, sin of commission niya. Mao kini ang gitawag og sin of concurrence. Naunsa kining sin of concurrence? Sala sa pag-uyon. Ug ngano kini nga kombinasyon man kini sa sin of omission o sin of commission, sala sa dili pagbuhat o sala sa pagbuhat. Mao kini. Number 1, ang sin of concurrence sala sa pag-uyon. Usa kini ka 50% ini sin of omission, sala sa dili pagbuhat. Ngano man? Tungod kay nasayod ka unsa ang usa ka dakong sayop. And so, wala nimo korhe, you did not correct. Wa nimo kubadlunga. Kung naa sa 2 Timoteo chapter 3 verse 16 nga ang balaang kasulatan gisulat kini aron gamiton aron pagbadlong sa tao nga nasayop. So wala nimo badlunga unsa ang sayop. Example, ni ay mga engkantada nga nagbistida, mga laki nga dagkog buto pero atol sa Santos nga misa nag-insulto sa dignidad sa Santos nga misa, kining nagbistida usa ka
pare sa pag-offer, pagpagkalawat ko, assist pa, nagjagaw-jagaw. Grabe ang pag-ugaw-ugaw sa Santos nga misa. Now, doon ay mga lay minister, doon ay pare, o doon na gani mga kadakuan diha mismo sa LGU, doon na pagani sa diha sa simbahan. Nakakita, pero wa mo badlong. So, kining mga tawhana, apil ang pare, mga sakristan, mga altar boys, tanan, mga lay ministers, uban pa, mga host sa Santos nga misa, wa nila badlunga, dili kaangay nga maglistindan, dili kaangay nga magpagawaw, kay laki kang dako. So that's a grave violation of the honor, dignity diya mismo sa Ginoo na atong ipasinunggan diya sa Santos nga misa. Wa badlunga. So that is sin of omission. Sala sa dili pagbuhat sa angay nga buhaton. Nang karon, unsa ba di ay ang additional nga sala niini? Is it enough nga sin of omission? Wa badlunga. Nakasala sila og sin of commission. Ngano man? Di concur. Unsa bay concur? Miuyon sila. Ug giunsa ba pag-uyon? They welcome. They communicate. They are proud with communicating laking uban, concurring the sinful act, concurring sa as if nothing happens. So they are still promoting niining LGBTQ, niining inkantada nga which is destruction of the personal identity, destruction of the sexual identity. Mo'y pagkumba ka na sa dignidad sa usa ka tawo. Naa ka na sa 1 Corinto chapter 3 verse 17. Sa 1 Corinto chapter 3 verse 17 nagingon nga ang mugumba sa templo sa Dios, kini nga tong lawas mao man ang templo sa Dios, mao kini Pinoy-anan sa Dios. So mugumba ni pagalaglagon sa Dios. Nanining tanan kadtong kauban taga simbahan, pare, uban pang mga host niya na Santos nga misa nga miuyon unya nakigagwa-agwa niya ng inkantada. They have committed the sin of commission. Miuyon sila. They approve such immoral, illegal, and grave sinful act against the honor and dignity of Christ, especially sa Santos nga misa. Again, that is the greatest personal deception o ipaghimbong batok sa sakatao. So kini karong sin of concurrence, miuyon sila sa limbong, di concur the personal natural deception. Usa ka na pag-uyon paglimbong usa ang pare ang kauban sa Santos nga misa o bisan asa, bisan sa kalingawan na miuyon ka, nagighagwa ka, nakakommit ka sa sin of commission o sin of commission kay miuyon ka, nagighagwa ka, and so din putuwa ni mo badlunga, and that is what we call as the sin of concurrence. Sin of concurrence. Niining tanan mao kini nahitabo sa Sodoma, Gomora, og duna kitay matanaw ngano magduna may mga dagko nga mga kalamidad. Ano ba? Mga sunog, nagkagrabin mga sunog, mga baha ug uban pa. It's not because merely of sin of commission. It's not merely because of the sin of commission, but it's because of the sin of concurrence. So kini karon nga mga kalamidad, mga sunog, mga linog, mga buhawi, uban pang mga kalamidad, pinalti kini sa Dios painundong tungod sa sin of concurrence. Bila ba ka mga nganong bilampos man kini mga vote buying, vote selling? Ano ba? Daghan ba kining mga dautan? No, gamay ra ning mga dautan. Pero ang labing daghan mao, majority 90% mao ang mga tao nga nakasala sa sin of concurrence. Wala mo badlong sa sayo, hinuon nakighagwa sa naghimo og sayo. And that is 90% sin of concurrence. The solution now is Hebrew chapter 12 verse 5 to 10 and Ezekiel chapter 13 verse 13 nga silutan sa Dios
Ang mga kalamidad gigamit sa Dios para paglantos to discipline the disobedient people. Mao ni ang public discipline ang mga kalamidad because of the sin of concurrence. Hebrew chapter 12 verse 5 to 10 and Ezekiel chapter 13 verse 13. Usa, the solution para wala na mga kalamidad is to do away with the sin of concurrence. Santos